May buntag sa tanan, May buntag sa gitawag kita nga makabaton ug dili matarog nga pagtuo. A lot of teaching nga ato nadawat bahin sa pagtuo, especially kini nga simbahan. I learned a lot of teaching about faith. Kung wala na ko makuha ang leksyon bahin sa pagtuo, dili ko makahimo og naay tendency nga muundang sa pagpangalagad sa Ginoo kay wala man tay pagtuo. Nakita nato ang gikanta nato sa offering. Ikuso-kuso, gibagyo, giulan, pero wala maturog. Why? Because of their foundation sa usa ka naghimo sa balay nga tuwa sa bato. Amen. Same with us. Kung ang atong pundasyon pagtuo og pulong sa Ginoo, then dili ta matarog. Nagatarog ta sa atong sitwasyon. Why? Because gitawag nato nga lack of faith. Kulang ta sa pagtuo. We're in Hebrews chapter 11. Verse 1. Itong basahon sa Cebuano. Nagingon, ang kahulugan sa pagtuo mao, nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman o dili nato makita. Naglaom ba ta nga makahimo ta katedral? Amen. But it is really our faith. Wala pa nato makita nga naa. But the Word of God says, mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. Men, in spiritual realm, naa na diha ang atong simbahan. Pero say discourage man ta, uy, wa man diha pa, mura magway umoy. Wa man matarog. Daghang nga mga sitwasyon. But we have to focus kung unsa ang giingon ni Ginoong Hesukristo. First, sa dihang nag-full time ko, when I received Jesus as Lord and personal Savior, then, nag-proceed ko about the teaching of faith. Importante, kaya dili, miski sa akong gugalingon, kung wala ang pagtudlo bahin sa pagtuo, I cannot long last in the ministry. Lisod. And the importance sa pulong sa Ginoo. Nga ang pulong sa Ginoo kinabuhi. We know that there is life in the Word of God. Kung gusto nato nga dili matarog ang pagtuo, kinahanglan nga atong pagtuo pareha sa bisagra nga nakakabit sa purtahan. Some of same as our faith. Dili ug unsa pero nakakabit sa pulong sa Ginoo. Why? Because the Word is truth. Yeah. Kanunay ko nagahisgot that we cannot separate Jesus and His Word. Meaning, ang usa ka importansya sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga atong mabatunan og atong mga tuan. Right now, Jesus is seated at the right hand of God. Amen. Iyang gibilin ang balaang espiritu, pero sa di tayo makatuon na balaang espiritu nga naman, di man nato makita. Di man nato ma-teach. Iyang gibilin ang iyang balaang espiritu o ang iyang pulong. Kita mga tao na kinahanglan ta as a person, as a human being, na kinahanglan tag suga, na kinahanglan tag hangin, na kinahanglan tag tubig, o na kinahanglan tag pagkaon. Light. Brown out man.
Pero salamat sa Ginoo nga walay burn out na to karong kabuntagon. Amin mataana. Amen. Pero mo gihapon mag-burn out og dili. Padre Rex, Padre Rasol, ug sa burn out og buntag, padayon na sila diri nga way suga. Why? Ganong ginahimo na because they are representing the people of God to the throne of God. Usay bali wala lang na. Pero kinahanglan ibibawan nato na nga mga butanga. Kung mawala ang adlaw, tanan ta mga matay. Kung wala tay hangin, mga matay gihapon ta. Kung wala tubig, mga matay gihapon ta. Kung wala pagkaon, mga matay gihapon ta. During the time nga usay gutomon ta, no? Physically gigutom ta. Why? Spiritually, wala may unod ang atong mga kalag. In Matthew chapter 4, verse 4, man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi inubanan sa bater. Nakita nato unsa ka importante kayo to obtain the promises nga makuha nato ang mga saad sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nagsaad ang Ginoo nga siya magsangkap sa tanan natong gikinahanglan. Nag-ingon ang Ginoo nga siya moayo sa tanan natong mga sakit. Pero naabot tayo pagtuo na. Pero sa balay, wala tayo pagkaon. Wala tayo pamahaw. Kung sa may ito isulti, pagkalaay, ani nga panahon, pasmo man tadani. Instead, bisag walay makita nga pagkaon, instead, sa may ito isulti, Lord, thank you for supplying our needs. Kapag to nga atong gilauman, naglaom ta nga muhatag ang Ginoo tanan natong panginahanglan. Unsaon ka sa Ginoo? Ay nagbuot na, dili mo problema na sa Ginoo. All we have to do is believe God in faith. Kung mabasa gyapon nato sa ebanghelyo nag-ingon diri, no? O giingnan siya ni Jesus, lakaw na ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Ang imong pagtuo. Each and every one of us kinahanglan nga ma-develop sa ato ang gitawag nato nga pagtuo. Pareha sa usa ka athlete. Para mudako iyang lawas, it takes months and years nga mudako iyang lawas, amin batana. Pero Kristohanon, isa ra ka practice, surrender naman dayon. Kung saan pag-develop sa atong faith, kung ingana nga atong paano. Faith can be developed through the words of God, pinaagi sa iyang pulong. Wala tayo saligan. Kung tanaw ta sa atong circumstances, people will fail us. Sa akong gingon, the Word of God, the promises of God can accomplish wonders in our lives. But the Word of God, those promises, had to be planted. Mutubo ang atong pagtuo, pinaagi sa pulong sa Ginoo. A lot of challenges sa tagsa-tagsa kanato. Pero kung wala tayo pagtuo, for example, daghan naghamdom dari og balay. Nga nay kaugalingon nga balay, amin ba mo ana? O sa inyo muon? Magmukmuk lang mo? Pas niya ito, among balay, way refrigerator. Kung natin refrigerator, asa man nato ibutang, diri sa kanto, mo ni iyang plastar. O, naging ko, ayaw ninyo butangi og laing butang. Kano man, para na sa area sa refrigerator. Mo ng faith. Pero maglisod na bisap nga pagtuo. Ano man ang giingon sa Bible? Ang kahulugan sa pagtuo. Kasi si Cebuano nag-ingon, ang kahulugan sa
hulugan sa pagtumo nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita naglaom ko nga na refrigerator diha. Hello? Ano maglisod? Practice ra na. Mo gihapon sa atong kung gusto mo dako nato itong lawas mag-practice sa mag-exercise ta. From time to time, mao gyapon ang pagtuo. The Word of God can increase our faith. Walay lain. Kay ang pulong sa Ginoo kinabuhi. Mag-expect nga natin balay. Sa ating buhaton. Mura na. Pag-drawing diha. Pag-drawing og balay. Ipukot diha sa dingding. Nakadalabay ni mo. Lord, salamat ani nga balay. Hello? Natay gitawag nga visions and goals sa atong tagsatag sa kinabuhi. Panaghimo tag simbahan, tanang plano. Kumplito na nga plano. Pero salamat sa Ginoo, nawa tay gasto. Amin bata na. Ingana kabaga ang plano, requirements to ano dito tanan. O maghinimay ta og apply for construction this year. O dili nato ipalabay og Disyembre kay mo expire man. Para sol, imo na timanon. Mo nang pagtuo. Pagtuo nga naayo ka. Pero unsa may gihimo? Kadala ko agay. Agay. Paghilom na lang ay nag-istorya. Mabay na ako asawa mo sakit mo ginamuglakaw pero di mo ko bali-bali. Kasi agay. Di ako bali-bali. Di ka maluoy? Maluoy man. Pero it is violation of the principle that God has given to us. Di usay mo ingon ta nga kung ayuhon gyud ko sa Ginoo, ayuhon gyud ko niya. May na mga imo, but anay baday. Trials come in our lives. Mabot ang trial sa atong kinabuhi. Sa ako nang gingon, the Word of God can accomplish wonders in our lives, but the Word of God, those promises, have to be planted before it can bring forth. Tanong. Confession. Muning, ang ngayon nato makita. Ang binhi is inactive until it is planted in the ground. Walay mahimo ka ng binhi kung ibutang lang nato na dere. Mutubo ba na? Mutubo ka dyan, pamatay. So muna akong giingon, the seed is inactive until it is planted in the ground. Ato ginang itanom. Proverbs chapter 4. Taga-Diyot. Panultihon. Ano ni? Dugay ta. Proverbs chapter 4, verse 4 to 6. Gitudluan ako sa akong amahan, miingon siya. Hinumdumi ang gisulti ko kanimo og ayaw gayud kini kalimti, tumana kini og makabaton kag kinabuhi. Plant the Word of God in your heart. The Word of God is ineffective, walay pulos in your life until it is planted in your heart. Plant faith. All God's wonderful works are potentially gikan gayod sa binhi.
For the word of God, Psalms 33, verse 4, for the word of God is right and is always works are done in truth. For the word of God is right and all his works are done in truth. Meaning, simply means God is faithful in all he does. In Jeremiah chapter 1, verse 12, Nehemias, may mga Bible tagamay. Layo naman. Kajut lang. Nehemias, Jeremiah. Kasama repeat na ni. Okay, Jeremiah chapter 1, verse 12. Unya mingon ang Ginoo kanako, husto ang imong tubag, kay nagbantay ako nga akong mga pulong, ang akong pamulong matuman gayod. Amin batana. Pamati. Unya mingon ang Ginoo kanako, husto ang imong tubag, kay nagbantay ako nga akong gipamulong matuman gayod. God will see to it nga ang iyang pulong mo work out sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Pulong ra ni daw layway ra nga atong punan. Simply means God is faithful in all he does. But God's word is hindered from bringing fruit until the seed is planted in good ground. Good ground ba makaroon kabuntagon? Ala, bad ground mo, di na mo tubo. Good ground means obedient and willing to be corrected. Not only a listener, but a doer of the word. Without faith, it is impossible to please God. Unsa man karon nga naa sa inyong kasing-kasing una-una, nga gusto ninyo nga ang Ginoo motubag. Daghan ba na, gamay ra, it doesn't matter. If planted in a good ground, nanay maayo nga resulta. As Christians, we are using the same Bible. That's why nga we get our faith. Kinahanglan nga devoted to His words. We have to plant seed, the Word of God in our heart. Those promises, the Word of God, were given to us. Gihatag na ang mga saad sa Ginoo para atong itanom sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Unya ato nang cultivate o atong itil ang yuta. Dili lang na basta biyaan na to. Mo kaya po pagtuo, dili na kay anyway nagtuo naman ko. Bahala na sa pagtubo. So manong gusto sa Ginoo sa ato? Inubanan sa pag-ampo. Inubanan sa pagsugid. Usay mauwa man ta mosugid gud. Last night, kinahanglan kong kwarta. Ko, Lord, supply my needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Gabi na, sige pa ko tuon. Lain mo kung magtuon usay, kay Abriman TV. Tuon. Uy, sa balita, tuon na sa... Kung wali TV, laayan naman ko. Agad mo yung usap, usap magabisap, tuon man ka nga na may TV. So mo to nawala sa ako, thank you Lord ani.
kinahanglan kog 2,000. Okay ra, ako gabrihan. Niadto ko sa first page sa ani nga notes. Pag abri na ako, nakita ko kini nga envelope. Uy, na may envelope. Kung nausa man niya, abrihan ako. Na 1,515. Ang isa, abrihan ako na ay 1,000. Ko salamat sa Ginoo. Nalimot ko ani. I mean, basta butang lang ako, isuksok, nalimot ko. Wa ko kay hinumdum. Ngani naghatag sa ako ani. Naghatag sa ako, usay nami ihatag sa ako. Ako libutang diri sa usay dito sa umbag. Unya malimtan ako na daghan ko nga instances nga kalimot ko anang mga butanga. But I know that God will answer our prayer. Why? Because we believe in God. Amin bataana. Faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not seen. God is a rewarder to those who diligently seek Him. Seek God. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Usay kini atong ulo, no? May pabuakon para kang Sister Mel at butag verses sa Scripture. Butang diya mga papel, butang diya papel sulod. Para makahinumdum ta. Nagingon atong kanta ganiha. Nga dili ta sama sa usa ka tao nga nagtukod sa balay, sa balas. Niabot ang ulan, niabot ang bagyo, which represent each of them is a problem in our lives. Wala ka kabantay, naanod ka. But now, Lord, have mercy sa Luzon, Bicol, Quezon, going up, Isabela. Naglangoy na yun yung tao ng mga tao dito. Nakita ba ninyo? Marang, bisag asa ka karon. Ato kag bukid, mag-landslide. Ato kag daplis dagat, kay ganahan man mga tao din dagat kay mailagay. Gibagyo. Kung saan ang sor, tawag na? Storm sor, kanang mukha lang yun. O surge, marang yun na. Wala kita'y lain. But to trust in faith in God. Na ito, mga gwapo nga balay. Gwapo nga mga auto, ipang-anod. Hurot ang kabtangan. Hoy, kita mga tao sa'yo, focus mga sa mga butang. Gwapo ka niyo, gwapo ka. Anto, na imo na lang, murag Diyos sa imo. Para sa mga tao sa eskwelahan, kamo mga estudyante, usay, Diyos ninyo ng education ninyo. Di man na maayo. Bisang education, kwao nila na ang Domingo. Adlaw, matalang para sa Ginoo, ikuha na. Labi na mga gobyerno. Napay mga profesor, mga irihis. But Lord, don't lose your faith. Padayon ta sa pagmangalagad sa Ginoo. Usay magdebate sa pagkaon. Nabitaw ko na batian gamay, debate sa pagkaon. Kining usa ka reliyon, dora may debatihan ani, sa mana adlaw igpapahulay og ang baboy. Wanay lain. Agud ipakaon ng baboy kay lami man day. Lechon ga hapon kaw mi lechon. Lami pod. Singit lang ni gamay, gahapon nagkasal ko. Katong wala pa makasal, pagpakasal na mo. Sige, dawat mo sakramento, be sure that you will strengthen our lives. Mo nag-encourage ko magpakasal. Ang uban, suko na ako. Dito mo tumuslain. Okay raman na sa ila. Nga dulog-dulog lang mo.
Nga di man na mao ang prinsipyo sa Ginoo. Usay very unpopular kayo ang simbahan bahay niini. Yung usa ka to tumanon ang mga tao ug ang Ginoo. Usa man ako sa TV alam debate dito sa Amerika. Ibaw na akong problema sa Amerika kay pamati man ko. Problema pa niyan, divorce. Grabe mga tao dito, divorce. Abortion. Abortion is a murder. Dili na angay, tangtango ng bata diya sa tiyan. Kita mga Pilipino napatay sense anang butanga kay ang atong mga batanon nga mga babae kung maburos, ilang yung ikip ang ilang bata. Bahala na may tatay. So inatay ka. Ikaw tatay, ikaw nanay. But they keep their children with them. Mga babae. Ako believe ko ng mga babae nga naburosan, tapos nanganak nga wala nila ipa-abort ang ilang anak. Napay mga lalaki nga mga talawan. Makaburos gani, mulayas. So na klase ng mga tao. Stand your ground. Believe what the Word of God is saying to us. Ang gospel po gahapon, makatawa ko, ay, ang mga anak panalangin gikan sa Diyos. Lami kayo. Pero kadugay makadaghan na mga bisit ng mga bataa. May panggipang tuok ta mo. Itong gagmay pa mo, na malikas na hinuon. But if we study well the Christian life about the children, gasa gyud na sa Ginoo aming bata na. Usay magsapot-sapot naman ta. Way trabaho, way bugas, bata, way pa-eskwela. No. It is a gift of God. Ato nang i-maintain ng mga butanga. Kung kinsa ang gusto nga magpakasal, nga nag-ipon, na si Padre Rex o si Padre Rasol. No. Ato nang mahimo. Kay sakramento maguni atong gisgutan. But I will not, dita mo, didan nga, kung mga di mo magkuhan ng sakramento mo receive, miski wala mo kusal. Goon. Natay dispensation karong panahon na. That's why we hope to work it out sa atong simbahan. Nga ato ning maayo. No? Dili man ta perpekto nga mga tao, natin mga weaknesses, but we go on what the Word of God, especially sa sacrament, sa iyang kaminyoon. So magatuo ta ana. We believe what the Word of God saying. Ang last ng iyon, o giingnan siya ni Jesus, lakaw. Ang imong pagtuo, makaayo kanimo. Ang atong pagtuo, it will depend of faith, how God will answer. Yes, na diha ang grasya uban. Pero lahi gyud kaayo nga kun natay pagtuo sa Ginoo. Nga malipay ta kung moabot nga nakita na gyud nato nga nakuptan na nato sa atong kamot kung nakita na gyud nato sa kaugalingon ng mata. Tungod sa atong pagtuo. Amen bata na. Wa ka na ebanghelyo gihangyon tanang sa pagpanindog.